Dihay usa ka higayon nga miingon ang iyang mga apostoles ni Kristo nga dugangi ang among pagtuo. Niya niingon si Jesus, "Og duna mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mustasa, makatsugo na mo aning kahoy, balhin ngadtos dagat, og mobalhin." Karon iyang gideklarar, niingon siya, "Sultihan ko kamo, wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini." Ug unsa man ang gisukod ni Kristo nga gidak-on sa pagtuo? Ang pagtuo sa Romanhon nga opisyal nga niingon, "Sugua lang ko, sir. Ayaw lang pag-adto sa amo kay dili ko takos nga mudawat nimo sa akong balay. Sugua lang ko. Kay ako sad bitaw, manugo man sad ko. Mao na nga sugua sad ko." Mga igsuon, kini di ang tinuod nga pagtuo nga makapahimo gyud natong dako sa matas Ginoo, kana di ang mahimo gyud tang sulugoon sa Ginoo. Lingiyay mong tupad. Ingna, sugot kag sugoon tika. Ingna kono. Ingna, sugot ka, ako ka sugoon. Kita lahi man ta, og sigihan tag sugo, magyaw-yaw man ta. Bisag ako, kapila naman ko nagyaw-yaw. Masuko pamanggani, labi na gyud arang-arangan kapag kabutang, nya sugoon ka, bisag pari pa na mo sugo, maglagot ka eh. Ngano man, tungod kay wa man kamutuo niya. Pero nituo ka sa usa ka tawo, sugoon ka, mutuman gyud. Nga nasa daghan kayo sa social media karon nga adto kunong rally sa INC, kuan kuno to, kanang organic, pasabot nangadto gyud ang mga tao, daghan kuno kaayo. Karon kuno mas daghan pa kuno ang pulis nga nagbantay kaysa gibantayan. Kadtong rally sa Iglesia ni Cristo, niabot man tog mga 600,000 ba to? Ilang ba na bana? Pero ang uban moingon mga 2 million, naambot laghay tinuod to, basta naagid anang gidaghanona. Ang rally kuno gahapon dito sa Manila, ambot ka diri sa Cebu. Ako kat atambong sa datong diri sa Cebu kay naa sad tao'y appointment. Ang dito sa Manila ba, mo magito'y sentro. 7,000 kuno ang nagrally, ang pulis nga nagbantay 16,000. Nganong daghan man kayong pulis magbantay og naay magrally? Wa mo mahibong? Unsa man na sila? Bagyo, baha, bantayan. Ang diri gani sa ato nagbagyo, ambot pila ka buok Navy ka ang gipada para mo atiman sa mga naigos bagyo. Wa man gani kuno'y helicopter katong panahos pagbagyo, wa man gani, wa man gisla kitag na ay mga Navy ato pagkahuma naman, pagliwas naman. Nga kusog ta kitong bagyo gud. Mga igsuon, nganong naingon ana man? Tungod kay wa na tay pagtuo sa atong mga leaders. Ang atong mga leaders, dili na kaayo sila influential sa atong kasing-kasing. Mao na magpanuko na ta og tuman kung moingon sila magrally ta, or moingon sila mao ni atong buhaton, ingon ta, "Ah, kamo lang diha." Pero kung naa tay pagtuo, mo sunod gyud ta. Ngano man, kay kaning pagtuo lagi mo tudlo ni nato nga mahimo tang sulugoon sa atong gituohan. Pareha gud anang masakit ka nga ingnon kas doktor, operahan ta ni, pag budget og 300,000. Kung nituo kas doktor tungod kay eksperto siya nga naa sa kay sakit, Ngita gyud kag 300,000. Tuman gyud ka. Inigingos doktor, oh, pa-admit na ka aning adlaw ha. Ah, adto dayon ka. Ayaw pagkaon ha, fasting ka kay mag-testing ta. Ah, fasting sa ka. Di ba? Uy. Gano man? Nituo man ka. Gasto pa. Pero inigingos pari, palit mo slot ha. Unsa may imong buhaton? Palit. Ah, kay nituo man kang Padersiano. Palit mo ticket sa Sweet Notes ha. Karon na ra ba ning December 14 kay ato ra ba sa ning fundraising? Unsa may imong buhaton? Kung mopalit ka sa ato pa nituo kang Padersiano. Yang anong motuo nga mong Padersiano og mosulti kog ingon ana? Basin inyong gitan-aw nga sa inyong side, sa inyong kasinatian, na ako'y credibility. Na ako'y napakita ninyo nga angayng tuuhan. Pero og tan-aw ninyo, ako ra nang gikurakot, kanang inyong gipalit og slot, ako ra nang gisuod sa bulsa, iglingi-lingi inyo simbahan, wa gyud nahitabo. Kanang atong concert, ako ra nang isuod sa bulsa, mantinilan lang na nato diyag. Ginagmay, amo ingon mo, usab pay layog, ani ay? Usab pay layog. No? Pero tan-aw ninyo karon sa ato mga slot dinhi naay maayong epekto. Slot pa more. Di ba? O na nga ingon ana ra na siya. Ang atong Ginoo mga igsoon, angay bang tuuhan nato og sundon o dili? Lingay mong tupad. Ing namusunod pa kas Ginoo. Pananglitan mo ingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Musalig ka nga makaayo na nimo ang paghigugmag kaaway. Kinsa dinhi ang wa na gyud kaaway, tas ang amot. Kanang wa na gyud mo'y awayon ba? Wa na mo'y kasab-an, wa na mo'y singhagan. Oh, sa ato pa, wa may niisas kamot, sa ato pa, wa gyud mo motuos Ginoo. Nga ingon mo, tuo mo. Nga inig-check, mo mo guna i-fact check man guna siya. Karon bitaw na sa gyapon sa social media naay tulo ka issues nga wa ma fact check sa atong talahorong presidente. Una, ang gi-accuse ni Zaldy Co nga apil siya sa corruption, na siya maoy utok sa corruption, wa pa gid na nila masulbad. Ngano man, wa man paimbestigahi ang presidente. Ang makasulbad ana, paimbestigaran siya. Ikaduha, ang gi-accuse sa iyang igsoon nga si Imee Marcos, pero daghan namang ni-accuse ana, pero ang iyang yung igsoon mahog man gitog first hand witness nga ning accuse niya nga adik gid siya. Wa pa na ma fact check. Unsa may maka fact check ana? Credible drug test. Public credible drug test. Kung iyan ang buhaton, aw, pwede niya ingnon, sayop ng gisulti ni kanang akong igsoon, ningon man to siya, di kuno to niya igsoon ang gasulti. Maura man to'y iyang tubag, di man to si Imee nga akong igsoon ang gasulti. Og ang ikatulo nga kana ganing sana kinahanglan nga i-fact check ang kanini ang itawag nato og corruption nga bilyon-bilyon. Wa pa gid na mapruibahi niya. Ngano man, wa madipinsahi tungod kay og daghan pa wa may investigasyon sa mga nagduma gyud sa authority. Mao nang ari ra man magsigig kanang kiha-kiha, papreso-preso sa mga des ubos ba. Di man na pwede. Pananglitag na corruption sa parokya, imbestigahi ang parish priest. Ang magkanang sekretary, kanang lay minister, ang sakristan mayor, mo na imong imbestigahan. Pila ra may makuha na nila, kanang mga luwa, head sa luwa, inana, head sa PPC, pila ra may makuha ana. Ang dako yung makuha ang parish priest. Og naay corruption sa diocese, imbestigahi ang obispo. Obispo mo imbestigara, ayaw ng mga parish priest kay ginagmay ra man ning amo. Ang ato man ka dito mag-imbestigar. Mao na og dunay corruption sa atong nasod nga mura naggiayra na ta sa ubang nasod, ang ato gani kunong kwarta na anay mga nasod nga di na mo change atong kwarta, labi na dito sa US kay nakakadiri na ang atong currency. Nakita naman ni nilang naagi dakong corruption sa Pilipinas, imbestigahi ang mga executive officers. Kay maunay nag-approve. Kana mga leader gyud. Leader sa Congress, leader sa Senate, leader sa executive, or leader bakas judiciary. Diha, imbestigaha, unyag malimpyo na diha, mulimpyo sa napaduong sa ubos. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang Ginoo siya gyud maoy mulimpyo sa Israel. Ingon siya, himuon tamong matahom. Ako'y muhimo ninyong matahom. Dili kamo mo'y maghimo-himo ra ninyo, mag-declare-declare ra mo nga matahom nako. Ana, ako say muhatag ninyong proteksyon kadtong panganod nga gamhanan. Ana, pasabot ang mo fact check mao ang kamatuoran. Ang mo fact check mao ang credible judge. Ug kinsa may credible judge nato? Ang Ginoo. Nya unsa man i-translate sa Ginoo diri sa atong nasod kung matuman ang atong Philippine Constitution. Ug kinsa may mo declare nga natuman ang Philippine Constitution? Ang atong Supreme Court. Ang Supreme Court kung maghisgot tag balaod kay og nasod atong hisgutan ang ato mang konstitusyon, bisan sa atong order kana mga religious order na ay conflict, unsa man dayo isulbad sa leader? Tan-awa ang konstitusyon. Dinisad sa atong kuan, atong simbahan na Katoliko na ay conflict, unsa man day tan-awon? Tan-awa ang Code of Canon Law kay mao man ay konstitusyon sa atong simbahan. Ana, nya unsa may gisulti sa konstitusyon nga ang atong nakasaa dinhi, labi nagdakog ranggo sama sa former President Rodrigo Duterte nga gi-accuse og crime against humanity, husayon dai didto sa ICC? Nya wa gani kaso diri sa ato. Dili di ay ang muhusay ang atong Supreme Court. Unang mura ko glainan ba katubitang maminaw ko anang declaration dito sa ICC nga ang iyang request sa interim release gi-disapprove namo kay sa among tan-aw ang yun ani. Naku, basta luuya nato, no? Ang nagsigig declare kaning mga naong nga dili Pilipino. Wa gyud sila kahibaw unsay kultura nato dinhi. Duna man goy risk basta kuan mo mabuhian ni siya, dunay risk. Kinsa may niingong naay risk nga di man gani ka taga Pilipinas? Mao ka na'y sentimentos mga Pilipinos, sa kinabag-an sa mga Pilipinos, kamoy mag-interpret namo. Suwayan kuno nato ang ilang nasod, kita say mohusay diri sa ilang mga leader didto. Moreklamo na eh. Ang reklamo sa mga Americans against Donald Trump, husayon sa atong Supreme Court dinhi. Ay, di ka talud-an atong naong. Nya kita, ato pag yung former leader, dili na lang sa iyang pagka-leader, sa iya na lang pagka-Filipino. Og naay sala ang atong konstitusyon ug ang atong Supreme Court. Muna dinhi sa simbahan, ang muhusay nato ang atong Santo Papa. Musangko kita didto ug naa na sa atong Code of Canon Law ug sa atong mga decrees sa simbahan. Mo'y atong sundon. Dili ta ipahusay didto sa korte, gawas lang kon duna na tay mga gitawag og legal anomalies. Pero og doctrinal, faith and morals, kita din husay-husay. Ingon ana ba? Nya karon lingiyay mong tupad. Ingna og husayon karos Ginoo, matahom ka ng imong naong. Matahom o dili? Aw, suway. Suway lang. Mao na gitawag og examination of conscience. Og naa tay konsensya, mga igsoon, makuan gid ta, matando gid ta. Kay ang Ginoo nga atong gituohan nahibaw sa tanan ug gamhanan sa tanan. Mao na ang pagtuo niining Romanhon giday gid ni Hesus. Ngano man kumbinsido siya nga si Hesus Ginoo, nga si Hesus gamhanan, nga kun mosulti siya ang iyang pulong naay gahom hangtod karon. Kay matod pa sa letter to the Hebrews, He is the same God of yesterday, today, and forever. Ang iyang pulong kanunay buhi, kanunay gamhanan. Muna musunod gyud ta. Nya kay ang sugo ros Ginoo nato, mamalit man tag slot dinhi sa atong parokya, hasta mo mga online parishioners, unsa may buhaton? Ayaw na pagsigig langay-langay, ayaw na pagsigi diag ingon nga analyze, analyze baka kinsa man kang mo analyze sa supreme judge, di ba? Hingkay ikaw ra man gud ay gasulti, pader. Aw, mao bitang niingon ang kaning Roman hon nga officer, isulti lang kay ako nang isulti didto, kay nabi tay moingon ako buhata, aw na ako ingnon buhata ni mo, buhat ra man sad siya. Ako igo ra sa kong nisulti. Nga ingon man Ginoo ipa-report, di akong i-report. So ayan na to. Ang atong slot nga grace para atong atong former project nga wa pa nato mahumagbayad, niabot ng atong halin og 95,076 ka slots, naapay 604,924 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 275 pa ang atong nadawat. Ang atong PPSC para ni sa ato dinhing atong project dinhi sa parokya, kaning gitawag to Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, 69,128 na ang atong halin, napay 30,872 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 177 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR, ang atong gamitonon para itukod og mga balay nga nangaigo atong baha, niabot nag 18,308 ang ato karong napundo, tag 100 pesos per slot. Hinoon, doon na pa ni siya mga related expenses sa atong pagpang-distribute atong mga hinabang nga wala pa nato na-deduct dinhi. Sige, atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Nya ang atong sweet notes ha, karong December 14, ato ng fundraising. Iampo nato nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon, labi na gyud sa atong tig concert ang Sweet Notes Couples. Atong iampo. Nya unsaon man pagpalit og slots og sa ticket, una pwede ninyong ihatod dinhi sa atong opisina or diha sa mga lamisas gawas og naaman maglingkod. Ikaduha, pwede ninyong ideposito sa atong bank accounts. Tanawa lang dinhi sa atong screen ang atong mga bank accounts. Og ikatulo, sa atong GCash. Open na ron ang among mga GCash, kaning tanang GCash available na sad ni karon. Nya kung dili ka kahimo niining paagiha, ipadalas kwarta padala. Kay wa sad nay limit. Tanawa lang ning among mga ngaan dinhi. Kay mao nay padad-i. So kini siya atong gibuhat tungod kay makapadang, makapahatag ni og kaayuhan sa atong parokya og proteksyon sa ato sang katilingban. Muna unsaon man nato pagpadayon niini? Pagtuo gyud. Motuo gyud ta nga dili ta masulbad or dili nato masulbad kining grabing problema sa atong nasod ug sa atong katilingban pinaagi lang sa atong tawhanong katungod. Kining panag-away, siging dinautay, wa gid ni sangkuan nga maayo. Ang ato, positive action. Sa ato dinhing parokya, ang positive action mao ang atong pagsigig palit og slat. Mo resulta gid ni sa improvements sa atong katilingban. Nya makakontribute sa ningadto sa laing katilingban, sa laing parokya, doon na sa sila pamaagi didto para pagpalambo, kana mag-abot na ni ang kalambuan sa katilingban. Nya ako ding Osborne pag auhag, doon na pipila nga nang-apply para sa balay, kay murag maglisod mamigsuhid ngadto ninyo nga kinsa ginay nawagtangag balay. Ato nang huwaton nga mga apply mo, first come, first serve. Makahimo ta karon og mga ginagmay lang ni nga balay ha, or budget 50 to 60,000 ang atong capacity paghimog balay. Ug asa maabot ang gidak-os balay ana, mura nay atong ihatag. At least makatabang na na sa inyong puy-anan, kamog yung wa gyoy gipuy-an. So apply lang mo diri, butangis inyong ngan, unya is i-picture ang inyong former nga gipuy-an, unya contact person and contact number. Padala sa opisina kay ato dayon ang ipaadto, ipa-evaluate. Karong simanaha magsugod na tagtukod sa mga balay. Salamat kaayos Ginoo nining inyong mga tabang. Manindog ta.